trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon ang fiesta sa Pentecostes, ang kasumaran sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa unang Kristohanong katilingban. Napulo kaadlaw human si Kristo mikayab ngadto sa langit, o mga kalim-an kaadlaw human siya nabanhaw, ang Espiritu Santo mikunsad daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag apostoles nga nagkatigom ni adtong tungura. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan. Kini nga panghitabo mao ang pagkahimugso sa simbahan. Ang higayon diin ang mga sumusunod ni Kristo nagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang tawo sa walay pagpili. Kitang tanan nakadawat sa tahas sa pagpadayon pagsibya sa pulong sa Ginoo, ginamit ang nagadaiyang gasa nga gihatag sa Dios. Uban sa giya sa Espiritu Santo, kita magmadasigon nga mutahan sa atong kaugalingon sa pagmugna ug usa ka simbahan nga anaa ang panaghinigugmaay ug pagsinabtinay, managlahi man ang gigikanan, pinulungan o kultura. Palihog manindog o daygunta ang Ginoo. Kasalanan, nega ang Ginoo sa iyang gamo. Tungod sa buhat sa iyang kamo, naiga ang iyang kahalangdon, naiga sa tingog sa trompeta. Ngalan sa mahag sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manasab kanimo. Eso kadadlaw atong gisaulog ang Pentecostes. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo, no? Sa mga apostoles. Mga isuon, ang Espiritu Santo gihatag sa Ginoo kanato ni Jesucristo. Nga naghatag to kalinaw, o diya sa kalinaw, human sa Espiritu Santo gihatag kanato, iya diyang gihatag ang kapasailungan sa itong mga sala. Umao, narumaandang kita pagsaulog ng Santos ng Misa, masunan na ito ang atong mga sala. Nakasalang kanimo.
Tumigang kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasiloon ang atong mga sala, dadong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos na pitong hari. Diyos Amahan, magagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa iyong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, upan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Mag-ampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbuo karon sa makasing-kasing sa nagatuo kanimo, kadto mga gasa ang imong gihatag, pagsugod sa pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Gabuyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Napuno sa Espiritu Santo ang mga apostoles ug misultig nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminawon. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahuno gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita silag daw mga dila nga kalayo nga nanugdon liha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nakalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasud sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugog sila ug labihan nilang katingala, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Pusa, sa dakong kahibulong,
miingon sila. Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapidulungan. Dinhi kanato may taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Krita o Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Daiga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Kun imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila og mabag-o nimo ang naong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Nagkalain-lain man ang atong hiyas, paagi ug katakos, apan nagagikan kini sa usa lamang ka Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa daga Corinto, atong paminawon. Busa, kinahanglang hibaluan ninyo, nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, dili makatunglo kang Hesus. Ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo.
May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila kailanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas, bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin ini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo o mga dili Hudiyo, mga ulipon o mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawag. Pagitangkahan nila ang pultahan, kaya nahadlok man sila sa mga kadakuan sa mga Hudiyo. Imitungha si Jesus, tariwala nila, umiingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, yung ipakita kanilang yung mga kamot o yung kilid. Nalibay pag-ayo ang mga tinunan sila pagkita sa Ginoo. Yan si Jesus, maingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Yung ipadala ako sa amahan, ako sa magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ngunya gihuy pa niya sila, o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala di ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Kasaulugan karon sa solemnidad sa kapistahan sa Pentecostes, mga isuon. Usa ka celebration ni dakong fiesta sa simbahan. Nagsaulog sa adlaw ng Pentecostes sa mga charismatic ba. O nakasabot sila sa pagmugna og usa ka dako kayong prayer meeting. Yun, on this occasion. Kunya, nitambong ana ang usa ka lola. Gidaan niya yang apo. Tambong sila sa prayer meeting. Nangutan na ang bata, unsa man ang prayer meeting sa Pentecostes? Unsa man ang Pentecostes? Hinaningon ng lola nga, mao na ito paghandol sa pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles. Mag-unsa mo ta nga tula, pag-ampo ta nga, kita sa makunsaran sa Espiritu Santo ba? Ito pag-ampo dito. So, dito na sila, ito na ang prayer meeting. Katataod, no? Taliwalas sa prayer meeting, murang nagubot na anay gitawag itong nagsinggit-singgit, nagyaw-yaw-yaw, o gift of tongue. Na ang bayaw sa kamot, no? Bayaw sa kamot, uban sa mga awit. Ang ubangin, naglukso-lukso na, no?
Mo ay nasaksihan sa bata. Pag uli sa ila, nangutan ang bata, lala, katong nagyaw-yaw-yaw si lala, katong nagluksuluksо si lala, katong nagbayaw-bayaw, mo na itong Espiritu Santo? Mo ito siya, naman na diyan ito Espiritu Santo? Yung lula siya, di pa sure di pa to sure. Nga, katong ilang gisulti, kung human ato ilang yaw-yaw to, ang ilang baba, ilang nagamiton pag sulti sa maing balita sa Dios, ilang gamiton na ang baba nila nga sa pagsulting maayos mga to silang isikataw, no? Ilang nang gamiton ang baba nila sa itawag to pag-encourage sa isikataw, pagsulti sa kamatuuran o sa pag-ampo. Murag mo na itong Espiritu Santo. Kung gamito, gagawin nila sa pagpanlibak, sa pagyaw-yaw, sa pagdaot, sila isikataw, pagmamakak. Dili ito Espiritu Santo. Yung katong bayo sa kamuti laday, no? Kapito siguro. Kapiro hinoon, ang katong ilang kamuti, ilang ang gamiton unya to alang sa pagtabang sa ilang isikataw, paghatag, panabang, o ilang itong gamiton, sila makinutunay sila sa kamot, alang pagtinabangay sa isig usa. O ilang itong gamiton, alang paglamanuhay, alang makig-uli na sa isig usa sa ilang ikaaway. Espiritu Santo na gito. O gamiton ganing kamot, diha nasa parag-away, sa pagpangawat, sa sa pagpatay, dili na Espiritu Santo. Katong ilahang gitawag na ito luso-lukso, no? Dili na mahibaw lang ta kung mutugpa na sila sa ilang lukso. Nari ilan ang gamito ilang tiils pag lakaw, pagpadung, pag-adto, pagbisita sa mga tao, mga kabos, mga timawa, mga masakiton, mga pinriso, no? Kato na, no? Mayingon na ito nga, murag nana ang Espiritu Santo diha kanila. Pero, kung nailagyan ng kinabuhi, mao kini. Nga kung paduong gani sa simbahan, ang katong ilang tiil, dili ganahan mo lakaw. Unya, paduong sa kalingawan, ang ilang tiil, tuan, nag-una, nagsuroy, lingaw-lingaw lang. Mayingon na ito nga, questionable na. Mga igsoon, San Pablo ba? Nahisgot siya ba nga? Nag-awag siya ka na ito, kita magpuyo ang tagita diha na sa Espiritu sa Dios. Udili diha sa gitawag ito, mga auhag sa lawas. Murabag na abay, like Espiritu ba? Dili sa Espiritu sa yawa, dili sa Espiritu nga kahidlaw sa lawas, panginanglan sa lawas, o kalibutanon. Ingon siya. Kaya kita gigamhan na ta sa Espiritu Santo. Kaya kining, maingon ba, na Espiritu Santo, na Espiritu Tonto. No? O kining Tonto, Espiritu ha, mauna isang kitawag ito, kining Espiritu na ito sa atong kasuya, atong kalagot, atong kasuko, kining mga Espiritu bitaw, nga nagkaghatag og gubot sa itong kinabuhi. Mauna ingon, hunungan na ni. Hunungan na ni. Yan ang blessing na ako, balay. Yan ko nga, pag-blessing ko, sa itong blessingan, ang balay nyor, yan ko nga, bag-ong bahay sa dili nyor, karaan ng bahay. Ganun ang pa-blessing mo. Karang napalitan mo na, pero katingad naman nyo, daghan mag-ayong itawag tumurag, dili nyo nato. Mga sakit-sakit o mga bata, mura maglain na amin, lakaw-lakaw, magabiing. Kita, mura inibaw di amin nyo, nagkarang balaya di ay, sus, karoon namin suktiin di ay. Ang amahan di ana, iyang pamatay ang asawag anak, di patyar, namin suktiin. Iko, sige atong bisingan. So, bisingan ako,
Ang blessing nimo, kanang blessing God, duha maigo ni ana. Primero man i-exercise gyud, no? Papawao mga panuway, mao gyud na siya. Spelling out. And then the blessing of all the places, tanang suok-suok. For sure na cleansing na cleansing. Pero ang importante gyud sa blessing mo ni ang nagpuyo gyud ba i-blessingan Dios kitapusan. Sila gyud blessingan. Kaya kini mga panuway di puyo dia sa kusina, sa kwarto, sa kasilya, anak puyo sa tao. Anak puyo sa tao gyud anak siya dia mo na blessingan gyud nako sila. Harong tingali i-bless Diba, man natuwag. Kaya naipanuway mo, aso man. Pero ang punto, I usually bless them and tell them, kamo'y blisingan. Tungod kay, haron ang Espiritu sa Diyos. No? Naa ka ninyo. No? Way makaduol na panuway ninyo, naan ninyong paggugmaay, naan ninyo ang pagtinabangay, naan ninyong kupasayloay. Ug kana may hari ang Espiritu sa kasing-kasing, why Espiritu nga binuang nga gitawag tog kalibutanon nga musud ning panimalaya. Kuna ang Espiritu Dios sa kasing-kasing. Baya naman mga igsoon, kung nagpuyo ng balaya, bisag ato pa na mabahaan og bendita, ato pa na tapataptag tanahang cross kada eskina, pero kana kung nagpuyo diha, puros burukinto, puros nag-away, puros di makasabot, pastilan. Muna gitawag na ito, muna giyawaan. Mauna yung na ito. Wa gini ang Espiritu Santo, wa diha ang Ginoo. Muna ipaamgo ta, San Pablo lingot sa timan, kamo, nanang Espiritu diha kaninyo. Nadawat to sa pagbunyag nato, sa pagpirma na diha ang Espiritu. Unya, ang Espiritu diha, nga naa diha ninyo, no? Kanang gamita ka na siya. Be led by the Spirit. Live by the Spirit. Iba ba ka? Laingan sa Espiritu Santo, gitawag na siya the breath of God. Ito bitaw ginhawa bitas Ginoo bitaw. Ginhawa niya ang tao, nabuhi ang tao. So kanang the breath of God ginhawa sa Ginoo, mga igsoon, makahatag kinabuhi. Kung ang tao di man igamhana sa Espiritu Santo, the breath of God, ang iyang kinabuhi nga maangkon, no? Makaangkon og dayan-dayan multa to the fruits of the Spirit. Makita nimo ang fruits of the Spirit. Love, joy, peace, kindness, tanan. Mamatigdan ni muna. Muna the life that comes. Muna siya. Breath of the Spirit nga naay kinabuhi. Muna nga, every time nga mo ginhawa ang Ginoo, ang Espiritu Santo, kinabuhi, namuhatag kinabuhi. Every time, doon ay act of kindness, that is the act of the Spirit. Act of love, that is the act, that is ang Espiritu Santo na ato nang gipadayag. So tiyanta mo, for example, no? Kinabitang gitawag to punga when you say thank you, kanang grateful ba ka? Thank you to each other. So tiyanta ka, powerful ka ini. Powerful ka ini siya. Ako, I still remember, no? Asang tagago sa may Cardinal dito sa media itong una sa Kama Awards, pero tigyong dukhan ng trabaho at na ba. After the whole program, pag kumagos program, ang Cardinal, nidoon na ako, visit yung kamot, Cardinal Vidal pa to, ningon siya, Daddy, salamat kayo ha. Katalang pulunga, no? Salamat. Tukti antika, muratug, breath of life. Nuwa ang kapoy, naikag ko. There was power. There was something. Naana siya. Now, one of the many experiences I have encountered,
labi pa sa relationship sa mga anak ug sa mga ginikanan bitaw, no? Ingon ini nga the children, mga ilang mga anak, they share to me. Kanag yung makadungog sila mga ginikanan, ilang amahan maingon ba, after they have done something good, maingon ng ginikanan, I am very proud of you. I am proud of you. So ti aday kag isulti nimo ni anak, murang na siya breath of God, breath of life. Ang anak ni anak, di lang bumati garbo, murag ba inspired kay siya ba? Murag mabayo siya sa langit. Muganahan siya sa iyang kinabuhi. Especially when it comes from the father, the mother, I'm very proud of your son. There's spirit there. How many times, no, ang mga maestro yun, ugamit nila ba to encourage sa ilang mga estudyante. Nga mo na mag-desolution na, mingon gimo sila, don't worry, I still believe in you. I trust in you. I know you can make it. I believe in you. Kanang pulungan mga igsuon, how many students ni Ana, ng mga estudyante nga, pagsulti ni Ana, murang siya breath of life, nga murang makadungog ka ni Ana, somehow, no? Somehow, doon na kay, maikag ka to trust yourself and to do something else sa imong kagalingon ba, to perform the better and the best in your life. No? Have you experienced this? Lay pa, doon tao nga magkaaway dyan. No? And then somehow they have reconciled. Kaya yung kinasikasin na ingon nga, pasaylo ako, magsuon, powerful kayo na siyang pulong nga magsuon. It has the breath of the Spirit. Kaya pasaylo ay na, murag ang joy, ang peace, ngayon mag-experience mo na, it's beautiful. It's happening. For example, Pong, I love you. Kana mga taong nanglitaw ka, pastilan, anto si Pong litaw, tulog at tuyo, apag kasugta. Finally, mga siya, sugto na ka, niyang ka, I love you. Uy, mulupar ka sa langit, kalipay, uy. Well, it's Pong, I love you. When people say, I love you, you lift up ka, and you can do the impossible because the Spirit is there. It happens. Maybe they on ba? The moment you stopped burning with love, others will die of the cold. Hunong gini ka sa imong kita, init sa imong pagmahal, dunay mamatay diha sa tawtog sa kabugnaw sa kinabuhi. Maigsoon, karong panahon nasod di ate ka, daghan kaayong mga tao na nag-antos. Mga magtiayon ba nga ilahang kinabuhi, relasyon, pagkawan agyo'y lami, cold na kaayo, one agyo'y electric, one puol na. Kadaghan kaayong tao, mga tao sa ilang trabaho, ilang profesyon, no? Murag one agyo'y kasabot, one agyo'y gana. Daghan mga tao karon nga, in their prayer life is so dry, murag nothing, no fire. Sa itong kinabuhi. Boring, kapoy, it's there. It's happening. It's killing life. Mabitaw nga kini, ang Espiritu Santo is importante kay kiwa. Nga, the Holy Spirit, that ang naadi akan nato ba? That is in us. Importante nga ato agining i-share nga to sa uban. The Spirit, the goodness in us, the kindness that's in our heart, kini mga Espiritu Santo nga nato, share it. Ang mga to na kinahanglan ni ini, gagmay lang pulong, gagmay act of kindness will really makapainit, makapaikag sa mga tao. So, share the gift that Christ that we have. So that's the Spirit. Mabitaw nga kita giawhag ta nga mo ni panahon ba nga
when life is so dry, go to the Word of God because there is power there. The Spirit is there. And finally, kinahanglan kitang muampo yun. Come, Holy Spirit. We have to call on the Spirit. Come, Holy Spirit. No? So, masalmo des puro sa Responsorio, mga itong yahog, Are Espiritu Santo, no? Magguha ang dagway sa langit, sa kalibutan. Well, let us always pray in our life, especially sa panahon na kita weak, lost, and meaningless life. Let us always pray, come Holy Spirit, fill my heart, inflame it with your love, and renew the face of the earth. Amen. Nagatuo ako sa Diyos, Amahan magagahong sa tanan. Buha sa langit at sa yuta. Ito yan, bumugtong Ginoo nato. Nagkong sa dalang sa Espiritu Santo. Nang ni Maria nga Virgen, isagit sa kapatawad. Kita mahibalo kung unsay angay natong iampo. Ang Espiritu Santo naghangyo sa Dios alang kanato. Human sa pag-agulo nga dili malitok. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo niini nga mapuno unta sila sa mga gasa sa Espiritu Santo alang sa paglambo sa lawas mistiko ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga nangatungdanan sa gobyerno nga ang ilang kasing-kasing abli unta sa gahom sa Espiritu Santo aron makasubay sila sa balaod sa gugma nga gitisok sa kasing-kasing sa tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga tao nga naa sa kalibog ug kahadlok, ang Espiritu Santo maglamdag sa ilang salabutan ug maghatag og igong kalig-on. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa atong mga igsuon
nga naa sa kalisod, nga ang Espiritu Santo ang maglilipay, maghupay unta sa tanang kasakit ug kagulanan nga ilang nahiaguman. Magampo kita sa Ginoo. Ipadala ang imong Espiritu. Alang kang Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na siya sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Kristo, maghatag unta kanila sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ipadala ang imong Espiritu. O Diyos, ipadala ka namo ang imong balaang Espiritu, pagguha ang dagway sa kalibutan, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Masalamatan ka karon o among Diyos, kay gigasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimo among kasakaron, putli o hingpit ug tapos kayo sa imong kahalangdon ug busa o Diyos, kining pan o kining bino, mga halad nga nagagikan daw sa kahimo, unta magabutyag sa paagi, diin sa kadaghan sa mga ubas o sa kailingno ang gihimo. Daghanan ang buhay sa trigo, daghang buhay sa trigo, sa pirasong man natingon. Daingon ang Diyos, daingon ang Diyos, daingon ang Diyos sa kahangturan. Daingon ang Diyos, daingon ang Diyos, daingon ang Diyos sa kahangturan. Pagampo kita kining sakripisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Ito ginuha nga mga Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta sa pagtudlo kanamo, bayan sa misto ning sakrifisyo, magapadayag kanamo sa tanang kamatuoran, kining ipangayo diha ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kayo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ako nang ibayaw na to sa Ginoo. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Angay o katarong, Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon, pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Kristo. Kaya sadya kami kanimo sa dugang kasadya. Kaya karong adlaw, gihatagan mo kami sa Espiritu Santo, kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop. Pinagis pakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak. Ug sa ingon, imong gihingpit ang Mysterious Pascus pagkabanhaw. Yun ang adlaw sa pagsugod na nahimugso ang simbahan. Ipadayag sa imong Espiritu Santo ang tanang katawhan. Usa ka matuod nga Dios, nga gihimo niya gikan sa daghang pinulungan sa mga tao. Nahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang ka pagtuo.
Busa taliwala nining kalipas paskus pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kinakalibutan, uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, di silang way hunong nga pag-awit. Santos kay kinutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat kanimog mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, pasalamat nimo pag-usab og gidayeg. Mihatag din ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bugog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pero paghandong sa kamatayon pagkabanhon ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angaya nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Nulumigi imong simbahan sa tibuok kalibutan, maghingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inuyo sa mga igsuon nga matay, malaom nga banhaw sila tanang nga matay diha sa imong imong kaluoy. Dada silang tanang pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanang makaambit kinabis kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang nga santos nga nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygo na mo kang himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan.
Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong, gitulo sa itong manunubos. Kami ginuimo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming wala umon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Jesucristo ng ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala, kunyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kimabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaan kaninyo. Kita pa nag-inig suunay. Sa Dios sa gawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Sige, sabot ang tiros kita.
O Diyos, aghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kani dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo, magdugang pagpapulos ang santos nga kalawat alang sa mo ang kaluwasang tunhay. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pag-ilog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalan alang sa masakiton. Nawa nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Pagkaanggong nga dili siya, ang iyong santos. Nga iyang kasakit, niyo sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo, imong anak. Nga buhi ug hari ba kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Salamat sa donors and sponsors, mga participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. At ang choir, Good Samaritan Choir. Salamat. Offerers, Stella, Nakwa, and Cherry of Canada. At ang pilgrims, Crusader of the Holy Face of Jesus, San Vicente Aurelio Chapter, Holy Apostolate Fatima, Basak Mandawi Chapter. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang solemning panalangin. Ang Diyos Amahan sa kahayag na karong adlawan naglamdag sa hunahuna sa mga tinunan pinaagi sa pagbubo sa Espiritu Santo nga maglilipay, naghimuunta nga mabulahan kamo sa inyong panalangin ug maghupong kamo sa walay hunong sa mga hatag sa maong Espiritu. Amen. Katong kalayo nga nagapakita sa kahibulungan ibabaw sa mga tinunan, maglinis unta maayo sa inyong kasing-kasing ug sa tanang dautan ug magdanag niini sa siga sa iyang kahayag. Amen. Ug siya na pinaagi sa pag-ila sa usa ka pagtuo, nagiusa sa kalain-laing pinulungan, maghimo unta yung padayon kamo diha sa maong pagtuo, maghatag nga pinaagi niini mo abot kamo gikan sa paglaom ngadto sa matuuran nga gilauman. Amen. Og ang panalangin sa Dios magagagawom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo, magkabilin kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos ng misa, dala niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. Ipakita ang Diyos sa iyang gahom ug milano sa balaang gabi. Himaya, himaya sa hari sa kahangturan. Ug ang katawhan nga iya sa Diyos hapusganon nga nag-awit. Kay Bomrunay aton topic, no? Confirmation sa Binisaya pa, confirmation. Kumpirma. Pero suma sa gikuan ni Monsignor, nindot kay itong iyang gospel ba, ang iyang sermon, kay iyang homily, kay different pictures, bitaw iyang kihatag sa Espiritu Santo, nga it's the breed, no? Nga kung maayo ta, kanang even to greet or say pasaylo ako, nindot yung kaayo. Which I feel nga it's really the Holy Spirit. Nya katong ingon pa niya nga kung ang mga pamilya maghinigugma ay gali, dili magburukinto, very vivid picture of for me nga naagyod ang Espiritu Santo, no? Kapuyo anang pamilya ha. Nya ganina nangutana ko sa usa nga unsa man gyud imong picture anang Espiritu Santo nga kanang kumpirmahan ta niya ningon siya nga kuan sister kanang nahimo kong sundao unya to na ay kuan na ay taming which is very vivid also another picture of the Holy Spirit
nga kung nakumpirmahan ka, nahimo kang sundao, ligon ka, nya naapakay taming, no? You can defend yourself, ana, no? Kanindot kayo na siyang picture. Indot jud kayo, sa- sister. kuan. Ang ako lang po diri karon nga ipadayag kadtong magtiayon nga wala pa kadawat sa confirmation nya live-in pa. Sa unsa kang paagi nga makaingon nga buhi the breath of the Holy Spirit when they themselves na problema unsaon man naton ang pagresolbar nga ingon anang magtiayon niya na ay mga anak. Okay. Unsaon man nato din na pagpadayag sa mga bata nga the breath of the Holy Spirit is there kay kana I love you, thank you, I'm so sorry. Ana unsaon man sa kaso sa nagpuyo na nga wala pa kadawat og confirmation. Kamon senior na oy. Wag isod man na istorya. Ug wa kumpirmahan. Kumpirmahan. Kung magpakasal sila, no? Of course, sana kayo. Ato ang kumpirmahan. Kaya sa kumpirma, God, mao man na sa gitawag ito pagkumplito sa grasya sa bunyag. No? Diin kita ang grasya ito nadawat sa bunyag, no? Nga nadawat o daan, niya sa murag push sa Holy Spirit, labi pa, no? Mas mulambo, mas muligon, mas mulipang ba? We become stronger, no? So, ang katong issue ni ato na ana, so pangitag papaagi nga sila makumpirmahan, nga sila would like to receive the confirmation. Kaya, buhatol ni ana, of course, hindi nila magpuyo-puyo, no? Kapakasal na naman sila. Inulsa sila mga sala, kumpisal, kumpirma. As simple as that. Kaya kinahanglan naman ka sa state of grace, idawat mo sa kumpisa sa confirmation. So, kinahanglan ang confirmation. Ug dili sila, why mahimo? Pero mga ison kilang confirmation, for all you know, no? Ako, nakuha ko ni ini kay efekto ni ini mao nga sagbay pa tayo ta kung kadawat ka sa confirmation, mananay grasya nimo, mahimo kang sundalo sa Dios, no? Sa tuang sa pagsabuag sa mga balita. It dunay make us strong in our hearts. Muna kanus amo na matagamtamin nimo. Diha ra jud ko na ninugong ka Colonel Vidal, no? Ringon siya, "Hey, ba mo are you not aware nga ang mga tao ba, no? Ang mga tao lipas to katigulangan ba? Kaduwa sa confirmation, no? Tanawa sila. Panahon gani nga sila gani doon nagitog tintalon sila laing tinuhuan, sakon sila ni ana, uyugon ilang pagtuo, mangisog. Bisag usahay dili nila kasabot silang pagtuo pero mangisog. Sa paglaban silang tinuhuan pagbarog ni ini. Murag niwagawas na ang grasa sa konfirmasyon nga nilig-on nimo sa imong pagka-Kristiyano, imong pagka-Katoliko. Naana nato. Tanawa, liwi pa sa panahon nga ang simbahan, no? Imong tinuhuan, dabu-dabuhan, dagdaugon, tumutangan, bugal-bugalan. Yeah, i-challenge imong faith. Kuha ka kamatikod, there is something in you nga murag miing ka, barugan ko ni, labanan ko ni, no? Ug di jud ko padani ini. That is the confirmation na ang grasya sa confirmation nga diha ni nimo working in you. The Spirit that is strengthening you. Di ka kasabot, but you are strengthened. You are strengthened. Muna nga, may pagkarong panahon na mga igsuon nga ang simbahan gisulayan deep and right, mga igsuon. Let us pray nga atong Espiritu Santo na daw atong konfirmasyon na ba? No? Atong i-activate yun ni ini. Kaya ang simbahan giuyog pag-ayo, gihulga pag-ayo, tanan. No? Sa lain-laing mga pamaagi. But then, you stand up for Christ. You stand up for faith. Ang simbahan ganito usahay, sa simbahan, naagihapon gitawag na itong mga pag-uyog sa mga pagtuo. Stand for faith yun. Kung pirmahan ka, na ang grasya nimo, na i-power sa mga kasing-kasing. Call on the Spirit and you can make it. You're strong because the Spirit is with you. Believe me. Amen.